Ano ba kayo mga agi diri? Tripan sa nako. Kada na lang gid-agay na ko dili ba? Naagay ka pang hinadlok ba? Nadlok siya. Nadlok siya. Baling ko punuan di. Kinsa na? Ay pagado ka dito ha? Kinsa na ba? Ano ka na ito? Uy! Sakto kayo! Ako sila gipawa. Ikaw akong gipakita. Daghang kay maligdo dito sa akong gagyan. Kaya ano Kada na lang ginaagin ako. Gapinadlok. kadaagi ka pang hinadlok. Oh! Tabangi ko. At siya. Ano ba dakpan eh? Sakto. Ang gapuyo na ito.